Pinakaimportanteng buluhaton ang paghimog tinunan. Bisan pa sa pandemic, ang nagamandong lawas padayong nangitag mga paagi aron mahimo pang epektibo ang atong ministeryo. Sa unsang paagi, pinaagi sa padayong pagpadapat sa direksyon nga gihatag sa 2017 tinuig nga meeting. Sa maong meeting, gipahibalo sa nagamandong lawas ang mga kausaban sa organisasyon base sa unang Korinto 9:26. Kini nagingon, busa, ang akong pagdagan dili kay walay tumong. Ang akong pagpanuntok dili samag pagsuntok sa hangin. Unsaon nga dili masayang ang atong pagpanuntok? Nagpokus ta sa giingon sa buhat 13:48. Ang pagpangita ni atong tanang nakiling sa pagdawat sa kamatuoran. Unsay nakatabang nato sa pagbuhat ana? Matikdi ang pipila ka pananglitan sa miaging tuig. Atong gitun-an sa bantayan ng turi ang pagtabang sa mga Bible study nga muuswag ug magpabautismo. Og painumduman ta ani nga undangon ang pag-study ni atong walay pag-uswag. Sa 2020 Regional nga Convention, usa ka adlaw nga gisgutan ang bahin sa paghimog tinunan ug ang pagtabang sa mga Bible study nga muuswag. Di gyud ta malimot kang Nita ug Jade. Sa atong kampanya ni atong Nobyembre, nagpokus ta sa paghatag og impormasyon sa mga opisyal sa gobyerno bahin sa gingharian sa Dios aron mas daghan pang makit-an nga nakiling sa pagdawat sa kamatuoran. Ug di ba excited ta nga mogamit sa bag-ong libro nga Mabuhi ka hangtod sa hangtod nga naggamit og mas epektibo nga paagi sa pagtudlo? Pero naapay laing gihimo sa 2020 aron dili masayang ang atong pagpanuntok. Sa Hunyo 2020, gipahibalo nga susihon sa tanang sangang buhatan ang ilang foreign language, indigenous language nga pre-group, group, o kongregasyon. Unsa ang rason nga gihatag ni nga direksyon? Matikdi ang giingon sa nagamandong lawas sa mga ansyano ni adtong panahona. Sa milabayng mga tuig, ang katawan ni Hoba misanong sa panawagan nga palapdon ang ilang ministeryo, pinaagig pagkaton sa laing pinulungan aron makasangyaw sa mga tao ug angay komendahan ang mga magmamantala tungod sa ilang pagsakripisyo. May labot ni ini. Bisan pa ni ana, na matikdan nga may pipila ka pre-group o grupo nga wala kaayo'y pag-uswag. Gamay rag progresibong mga Bible study o kundo naman, gamay ra ang nabautismohan. Uyon sa unang Korinto 9:26, gustong matino sa nagamandong lawas nga ang atong mga paningkamot dili makawang. Giun sa pagsusi ang mga grupo o ang mga kongregasyon. Matikdi ang naitabo sa unang siglo sa dihang si Pablo ug ang iyang mga kauban gustong magpalapad sa ilang ministeryo. Gisgutan sa buhat 16:6 nga sila mibiyahig layo ug naningkamot pag-ayo sa pagsangyaw sa lain-laing teritoryo. Pero si Jehovah pinaagi sa iyang balang espiritu naggiya kanila sa saktong lugar. Ato ning basahon sa buhat 16:9. Og panahon sa kagabion si Pablo nakakitag pananawon. Dihay Macedonianhon nga nagbarug didto nga nagdapit kaniya og miingon, "Ani dinhi sa Macedonia og tabangi mi." Unsay ilang gihimo? Ang Jis nagingon, "Pagkakita gayud niya sa pananawon, gihikay namo nga moadto sa Macedonia og nakahinapos mi nga ang Dios nagpatawag kanamo aron ipahayag ang maayong balita ngadto kanila." Dihang nasabtan nila ang gusto ni Jehovah, gisunod dayon sa mga igsuon ang paggiya sa balaang espiritu. Kita pod nagsunod sa paggiya sa espiritu. Siyempre, dili ni pinaagi sa pananawon kundi dili sa atong makita sa teritoryo. Tungod
Tungod sa pagsusi nakita nga ang ubang foreign language o indigenous language nga mga grupo o kongregasyon dugay nang naglungtad. Pero gamay ra o wala gayoy magmamantala nga nagdepende sa maong pinulungan. Sa ubang kahimtang, ang teritoryo dako kaayo. Mao nga ang mga magmamantala ug mga pioneer kinahanglang mobiyahig layo aron mangita niadtong nagsulti sa maong pinulungan. Bisan pa sa mga paningkamot, gamay ra ang mga Bible study ug mga interesado kung naaman ang motambong sa tigom. Unsay ginasulti sa espiritu ni Jehova? Mas maayo nga magpokus ta sa ubang teritoryo. Busa ang maong mga pre-group, grupo o kongregasyon gidissolve. Personal ba ka nga naapektuhan niini nga kausaban? Kung oo, wala ka maginusara. Pananglitan, ingong resulta sa kausaban sa 16 lang ka branch territory, mga 4,700 ka ansyano, 2,800 ka ministerial nga alagad, o 11,000 ka regular pioneer ang nakahimo sa pag-alagad sa ubang kongregasyon. Sa una, nagtuumi nga ang kidadak-ang pag-uswag maoy diha sa foreign language o indigenous language nga mga kongregasyon. Pero sa diyang gisusi namo pag-ayo ang kahimtang, nakita namo nga ang kadaghanan sa mga nabautismohan nagikan sa mga kongregasyon nga nagsulti sa pangunang mga pinulungan sa daghang nasod. So, kung mibalik na kakaron sa kongregasyon nga nagsulti sa pangunang pinulungan sa inyong nasod, hinumdumi nga gikinahanglan ka sa maong kongregasyon. Daghang kongregasyon ang nagkinahanglag tabang sa pagkubre sa ilang dakong teritoryo. Sa dagkong syudad, minilyon tingali ang kinahanglang sangyawan. Pero, gamay ra ang mga magmamantala o mga pioneer. Daghang pioneer o magmamantala ang nakakitag mauswagong mga balikduaw o study sa maong mga teritoryo. Og napalig-on gyud ang mga kongregasyon kay kaubanan nila ang daghang hamtong nga mga igsuon. Mas daghanag mga brother ang makatabang sa pagsiperding, sa paghatag og mga bahin, ug sa pagtabang sa uban pang mga paagi. Unsang mga panalangin ang nahimong resulta niining mga kausaban? Atong paminawon ang pipila ka membro sa branch committee. Tungod sa malamong direksyon sa nagamandong lawas, miuswag ang among pagtuman sa among ministeryo. Mas daghang magmamantala, mga brother o eksperensyado mga pioneer ang makatabang dayon sa ubang kongregasyon o makapokus sa mga pinulungan o mga lugar diin ang mga tao interesadong mahibalo sa kamatuoran. Tungod ani nga mga kausaban, ang mga graduate sa School for Kingdom Evangelizer o mga special pioneer dito na namo gina-assign sa mas mabungahong teritoryo. Pero nabalitaan po namo nga ang mga pioneer mas nadasig o mas nagmalipayon sa ilang ministeryo. Gani, daghan nila ang naay mga Bible study karon nga mauswagon. Dili gyud sayon kung naay mga kausaban, pero makapadasig kaayo nga daghan ang anda mosunod niini nga mga kausaban ug bugos kining suportahan. Sa usa ka pinulungan, ang mga igsuon medyo nagduha-duha sa primero, pero nagmaunungon sila. So ilang gisunod ang gihatag nga direksyon. Karon, giingnan mi sa tigdumala sa sirkito nga kining mga igsuona nagsulti sa ilang apresiasyon niining mahigugmaong mga kausaban. Daghang nagkat-on og pinulungan ang miingon namo nga wala na kayo sila ma-stress tungod nini nga mga kausaban na sila sa kongregasyon diin mabungahon kayo ang ilang ministeryo o makapokus na sila sa pagpaligon silang espiritualidad. Naay brother nga nagkat-on og laing pinulungan. Unya, tungod sa kausaban, ang iyang kongregasyon gihimong grupo. Ingon siya, may na lang kay nakuhaan gyud pag-ayo ang akong stress. Nakita gyud sa among branch committee nga gigiyahan sa espiritu ni Jehova ang desisyon ug kumbinsido mi nga iya ning gipanalanginan.
Kumusta pod ang mga pioneer ug mga magmamantala? Atong paminawon kadtong mga naka-eksperyensya sa maong kausaban. Naa ko karon sa Portuguese nga kongregasyon. Ug ang teritoryo mabungahon. Ang mga tao maminaw gyud. Usa na ka-study akong goal adtong sa foreign language pa ko. Pero dihang nahitabo ang kausaban, pila pa lang kasimana, 5 na akong study. Pila ka oras ming magbiyahe aron pangitaon ang pipila ra ka tawo. Karon sangyawan na mo ang tanan. Kung naay tawo nga lahi og pinulungan, sangyawan pud namo sila. Mas malipayon ko sa akong ministeryo kay nagamit na kog maayo ang akong panahon. Ganahan kaayo mi sa foreign language, pero nagkinahanglanig dakong panahon. Karon, mas daghan namig panahon sa pag-andam sa among mga bahin ug sa paghisgot sa mga punto nga among ipadapat. Panalangin jud kaayo. Nakabenipisyo ko pag-ayo kay naa ako'y dugang panahon sa pagpaligo sa akong relasyon kang Jehova. Makapa-interest gyud ang giingon sa usa ka brother gikan sa laing grupo. Ingon siya, nakita nako nga hawod gyud kaayo si Jehova. Imbis kinsi ka tawo ang magkat-on og laing pinulungan, aron tabangan ang usa ka tawo, karon usa lang ka tawo ang kinahanglang magkat-on og pinulungan aron makabenepisyo siya sa tibuok kongregasyon. 100 ka igsoon o mas daghan pa. Sa primero, nabalak ako para niadtong nagdepende sa ilang kaugalingong pinulungan. Pero sa diyang nahimo na silang bahin sa kongregasyon, mas daghan ng igsoon ang nagpangga o nag-atiman nila. Sa among gamayng kongregasyon sa una, ang mutambong sa memorial, sagad mga igsuon lang. Sa among bag-ong kongregasyon, makapalipay kaayo kay aning tuiga, halos dubli sa gidaghanon sa mga magmamantala sa among kongregasyon ang mitambong. Makapadasig kaayo. Karon, gibati namo nga mas nagamit namo ang among panahon ug kusog sa mabungahon nga teritoryo. Og sama sa giingon sa unang Korinto 9:26, ang among pagpanuntok wala masayang. Kung ang imong kahimtang pareha sa kahimtang niini nga mga igsuon, unsay imong himuon? Sama ni Pablo, kinahanglang magpagiyata sa Espiritu sa Dios ug anda mosunod sa gusto ni Jehova. Ang pagkat-on og laing pinulungan mao usa ka paagi kini ba nga mga kausaban nga gihimo di padugay mo resultag mas dakong pag-uswag? Tingali, mahibaluan ra na sa ulahi. Pero nanatay na dawat nga nindot nga mga report. Naisa ngang buhatan nga nag-report nga naka-experience sila na pulo kasunod-sunod nga peak sa gidaghanon sa magmamantala. Ug ang laing sangang buhatan miingon nga ang gidaghanon sa ilang bag-ong regular pioneer ug Bible study mas nagauswag pagyud karon. Ang nagamandong lawas sigurado gyud nga paligunon ni Jehova ang matag-usa ninyo aron dili gyud masayang ang atong pagpanuntok. Gimahal gyud mo namo mga igsuon. Gikan sa World Headquarters sa mga saksi ni Jehova, kini ang JW Broadcasting. Sa nining higayon na buot namong pasalamatan kamong mga igsoon sa inyong mga gihimong adjustment aron ang inyong pagpanuntok dili sa magpagpanuntok sa hangin. Sa pagpangita ni atong mga tao nga nakiling sa kamatuoran padulong sa kinabuhing walay katapusan. Atay balik sa Okay, daghang salamat no, Brother Sarin, sa imong pagdumala sa lokal nga mga panginahanglan.
Bueno, ato kita mga igsoon sa pagtuon sa kongregasyon sa Biblia. Atong hangyoon si Brother Russell, Brother Bautista. Makapatandog yun sa kasing-kasing nato kung makita o masabtan nato kung sa unsang paagi ang atuman ang tagna o saad ni Jehova kaniadto ug sa karon. Ug sa atong chapter 19 na putli sa pagsimba na aklat para po 18 hantod sa 26 ug sa mga box nga na 9A ug 9B makita nato diri kung giun sa pagtuman ni Jehova ang iyang mga saad. Isgutan nato ang duha ka pagpasiguli nga na saad ug ang kahulugan niini para kanato karon. Busa mamalihog ta sa pagbasa kay Brother Niero Laman sa mga niining mga parapo. Sa parapo 18, palihog ko Brother Niero Laman sa pagbasa. Tangtangon ang daotang mga magbalantay. Ang pangunang hinungdan kung nganong ang katawhan sa Dios nakahimog seryosong mga sayop mao ang impluwensya sa daotang mga tao nga nanguna kanila. Si Jehova misaad nga iya kanang tuliron. Bahin sa maong dautan, mga magbalantay, siya misaad. Dili na nako sila tugutang mupakaon sa akong mga karnero. Luwason nako ang akong mga karnero gikan sa ilang baba. Sa kasukwahi, gipasalaygan ni Jehova ang iyang matinumanong katawhan. At timanon nako ang akong mga karnero. Kung saan niya kana paghimo, mugamit siya matinumanon ug maunungong mga lalaki ingong magbalantay. Salamat sa nindot kaayo na pagbasa, no, Brother Niero Laman. So sa pangutana, unsang pagbantay ni Jehova sa iyang katawhan? Okay, dito tayo kay Sister Gabriel Caitlin Soliza. Palihog ko. Sa tangtangon niya ang mga daotang mga magbalantay na makapahugaw sa iyang mga katawhan. Salamat sa saktong tubag. Nganong tagtangon to ni Jehova? Unsa man ang dahilan mga igsuon? Unsa inyong namatikda na rason? Nganong kini man ang himuon ni Jehova? Sister Aleman or Brother ito na sa inyo? Kay ang maong mga magbalantay nakaamot nga ang ilang gibantayan nakahimog seryosong sala tungod sa ilang daotang impluwensya. Gusto. Salamat sa saktong tubag. Karon dinhi sa Ezekiel 34:10 hantod sa 12. Giun sa din sa pagtabang sa Ezekiel 34 verse 10 to 12 aron masabtan ug mailhan nato kung unsa kamahal ni Jehova ang iyahang maunungon nga na mga alagad. Pwede ninyong gamiton ang punto ug isay-isay kung sa unsang paagi ni nakatabang. Ninyong masabtan ang gugma ni Jehova sa atong mga maunungong mga alagad niya. So sa unsang paagi siya nakatabang. Sister Melanie Nilyama. Makita nato sa maong teksto nga luwason sila ni Jehova gikan sa daotang mga magbalantay. Unya nagpasalig pa gyud siya nga ilahas siya at imanon sila ni Jehova. So kana pagpakita gayud sa iyang guma. Unya so ang paagi man kana himuon ni Jehova, mugamit siya og mga matinumanon ug maulungong mga lalaki na magbantay sa iyang mga karnero. Salamat no sa maayong pagpatin-aw niining leksyon. Importanteng leksyon na naa dinhi. Brother Samuel Saren, naa kay dugang, palihog ko. Gi-ilustrar po ni Jehova ang iyang kaugalingon diri nga sama siya magbalantay sa karnero nga mahinangop ba nga makakita siya mga karnero nga nangawala. Dili man ta eksperyensyado kay di man ta magbalantay og karnero, pero sa una di ay ang usa ka magbalantay sa karnero bisan sa ilustrasyon nga ni Jesus dunay usa mawala biyaan ang 99 para pangitaon na itong isa. Importante kayo na unsa pa kani sa diyang makita niyang nagkatibulaag na kunya mausa niya pagbalik. Nakita gani sa ni Jehova na mo atiman sa iya mga karnero. Salamat sa mapamalandong na tubag, no?
Dinhita sa hulagway. Nakita niyo mga igsuon yung saad 4 na hulagway o makita nato siya sa atong mga screen. Ug sa inyong mga aklat sa page 101 sa taas, no? Makita ninyo. Imagine na ninyo mga igsuon nga naata sa sulod sa picture. Imagine na nga na nagkinabuhi ta niini nga na panahon. Ug mabati nato ang ikaupat nga saad nga atimanon ta mismo ni Jehova. Unsa ang inyong maingon para kang Jehova? Mga igsuon, unsa ang inyong maingon? Kay nadungog ninyo. Kasabot kayo kung unsang mahitabo. Unsang maingon ninyo para kang Jehova. Imagine na ninyo mga igsuon, naa kayo dinhi sa hulagway, no? Nabuhi kayo sa panahon niini. Unsa ang inyong maingon kang Jehova? Sige daw, mga igsuon. Sister Gretchen Dayaw, palihog ko. Makabati pud ko og relief kay sama sa mga Israelita sa una, sila mga biktima. Nabiktima sila sa mga corrupt na mga elders na magprotekta sana sa ilaha. Pero yung saan ni Jehova nga siya mismo, personal, ang mag-atiman sa ilaha. Siya na lang ang mag-alaga o magpakain sa kanila. Para sa ako, dakong kapasaligan niini para sa amuha. Salamat, Sister Gretchen, no? Tinuod lagi, no? Tagang mga patandog sa kasing-kasing nato. Pero igo na ba ang pagtagana sa mga mahigugmaong mga magbalantay? Patanawa nato kung unsa pa ang idugang ni Jehova nga saad aron mapasig-uli ang putling pagsimba sa para po 19. Palihog ko sa pagbasa, Brother Niero. Saad 5. Ang mga magsisimba ni Jehova magkayusa. Una-una kung unsa ka makapag-uol alang sa makinumanong mga magsisimba na makita nga walay panaghiusa ang katawhan sa Dios sa wala pa sila madistyero. Kaya na-impluwensyahan sa bakat ng mga propeta o daotang mga magbalantay, ang katawhan rebelde sa matinumanong mga propeta nga nagrepresentar kang Jehova. Nagkabahin-bahin pagani ang katawhan. Busa, ang usa sa labing makapadani mga bahin sa pagpasiguli, mao kining sa ara pinaagi kang Ezekiel. Atagan nako silang naghiusang kasing-kasing, ug ibutang nako kanila ang usa ka bagong espiritu. Kung nang mamalik nga mga Hudyo magpabiling hiusa kang Jehova ug sa usag-usa, walay magsusupak nga makadaog kanila. Ingong usa ka nasod, makahatag sila pag-usab og kahimayaan kang Jehova imbis pagtamay ug kaulawan. Sa para po 19, unsay gisaad ni Jehova bahin sa panaghiusa? Unsa ang iyang gisaad? Pag dito sa sa Saren family, palihog ko kinsa man sa inyo. Nagsaad si Jehova alang niya itong mga Hudiyo nga mamalik sumala sa Ezekiel 11:19 sa aran sila nga hatagan sila og nagkahiusang kasing-kasing ug nindot kayo ang epekto ani nila kay kung magpabilin silang nahiusa kang Jehova og sa usag-usa walay magsusupak nga makadaog kanila o kini mo resulta gayud og kahimayaan kang Jehova. Salamat Sister Belen sa sakto na pagpatinaw, no? Nindot kayo. So, unsang leksyon ang pwede natong ipadapat gikan niining sitwasyon na sa atong Kristohanong kinabuhi sa kongregasyon, sa pamilya ug uban pa. Ug ngano? Pwede ninyong i-appeal ang inyong komento sa Hulagway. So imagine na ninyo, no? Na kayo din sa Hulagway sa page 101, no? So unsay leksyon ang inyong namatikdan na pwede nato ipadapat? Sige, dinhita sa katabi ko kay Sister Ras. Ang leksyon nga akong nakatunan diri mao ang kaimportante sa panaghiusa. Regalo ni kang Jehova maong paningkamutan na akong ma-maintainer o mahimong dalan aron magkahiusa ang kongregasyon ug ang pamilya. Pero aron mabuhat ni kinahanglan paningkamutan na akong dili mag-focus sa mga sayop sa uban, kundi mag-focus sa mga butang nga makapahiusa sa usag-usa kay nakita na ako nga mao ni ang gibuhat ni Jehova. Salamat kaayo Sister Ras, no, sa maayong pagpadapat niini nga na teksto. So mga igsuon, nakita ba ninyo yung 9A
dinhi sa atong aklat. Unsa gani itong 5 kasaad ni Jehovah? O kinsa ang nakakita o kinsa ang gustong itubag kung unsa tong 5 na saad niya? Bago ta mo adto kung sa paunsang paagi ni matuman, no? Yung sa box 9A sa page 101 nato. Kinsa ang pwedeng motubag? At dito sa Orellanida family, palihog ko. Una, ang pagsimba nga wala idolatria. Ikaduha, pagbalik niya sa tabunok nga yutang na tawhan. Ikatulo, dalawatong mga halad kang Jehovah. Ikaupat, matinumanong mga lalaki muna. O ikalima, nagkaiusa sa pagsimba diya sa Diyos. Salamat, Brother Joshua, no? Karon nakita nato kini nga mga saad, giunsa man kini pagtuman sa mga namalik nga Hudyo. Tanawa nato ang tubag sa parapot 20 o 21. Human, tanawa nato kung unsang leksyon ang makuha nato diri ingong mga ansyano, mga igsuon. Palihog ko, basahon nato ang parapot 20 o 21. Natuman ba ang maong 5 kasaad diha sa mga Hudyo nga namalik ikan sa pagkalistyero? Angay natong hinumduman ang giingon sa matinumanon nga si Josue. Walay usa ka pulong gikan sa tanang maayong saad, nagisaad kaninyo ni Jehovah na inyong Dios ang napakyas. Kining tanan natuman para kaninyo. Walay usa ka pulong niini ang napakyas. Gituman ni Jehovah ang iyang mga saad sa panahon ni Josue. Ug mao man usab ngadto sa mga distyero nga namalik sa iyang yutang na tawhan. Gibiyaan sa mga Hudyo ang idolatria ug ang ubang makaluod nga buhat sa bagak nga relihiyon nga nakapahilayo nila kang Jehovah. Bisag daw imposible, sila nakabalik sa ilang yutang na tawhan. Gitikad kini kung nagkinabuhing malipayon didto. Usa sa una nilang gipanghimo mao ang pagtukod pag-usab sa halaran ni Jehovah sa Jerusalem ug ang pagtanyag pag-usab kung dalawatong mga halad didto. Gipanalanginan sila ni Jehovah kung maayong espiritual nga mga magbalantay sama sa matinumanong saserdote nga tigpukya nga si Esdras, mga gobernador nga si Nehemias ug Zorobabel, ataas nga saserdote nga si Josue, ug may subong mga propeta nga si Hageo, Zacarias ug Malakias. Dihang ang katawhan mosunod sa direksyon ug giyas sa Dios, ilang natagamtam ang panaghiusa nga wala nila masinati sa dugayng panahon. Okay, sa parapot 2021, sa unsang paagi ang mga saad sa Dios na tuman diha sa namalik nga mga distyero. Sige mga igsoon, mabasa muna ta ng teksto para mas lalo nato makita ang tubag, no? Sa Jeremias 3 verse 15, kinsa ang pwede mo basa? Jeremias 3 verse 15, sige si Mark, kumpa, palihog ko sa pagbasa. Ug hatagan mo na kog mga magbalantay nga mulihok sumala sa akong kabubuton. Ug sila magtagana kaninyo kahibalo ug laom nga pagsabot. Okay, salamat. Sa unsang paagi ang mga saad sa Dios natuman diha sa namalik nga mga distyero? Kinsa ang nakakita? Sa unsang paagi natuman ang mga saad ni Jehovah. Okay, din hita kay Brother Samuel Saren. Palihog ko. Pananglitan katong iyang ingon nga pulihan o katagan sila maayong magbalantay natuman gyud na kay na pagbalik nila kuan gid sila og mga leader nga maayo kayong sulundan sama kang Esdras, sama sa gobernador nga si Nehemias ug Zorobabel, hataas nga saserdote nga si Josue, mga propeta nga maisugon gyud nga nagbarog sa mensahe o mga balaod ni Jehovah si Hageo, Zacarias ug Malakias. Nga tungod niini nakabaton gyud sila kalipay sa pagsimba kang Jehovah. Asto kana ang natuman. Pero mga igsuon, no? Salamat kuya sa Brother Samuel Saren sa nindot kaayo na pagpatinaw, no? Para nato mga igsuon. Unsay paghuna-huna ni Jehovah nga naa sa Jeremias 3 verse 15 sa mga ansyano
nga kinahanglan natong ipadapat sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Para sa ato ang mga igsuon. Nakita nato, nasabtan nato kini. Pero unsa ang kinahanglan natong ipadapat sa atong Kristohanong pagkinabuhi? Na ba kayo namatikdan mga igsuon? Okay, so dinhita sa akong katabi si Sister Ras. Para nako, nakita na ako nga regalo ang mga ansyano. Paayo sila pagmahal ni Jehova para kanato. Busa kinahanglan nato silang sundon o magpasakop labaw na sa ilang mga tambag nga gikan sa Biblia kay ekspresyon ni sila sa gugma ni Jehova kanato. Salamat, Sister Ras. So, para sa mga ansyano naman, unsang importanteng leksyon ang kinahanglan natong hinumduman sa Jeremias 3 verse 15 pag-abot sa atong mga assignment ingong mga ansyano? Unsang importanteng leksyon? Sige, mga ansyano, daghan man ang ansyano nato, no? Kasi sa una, si Brother Samuel Saren. Brother Sam, palihog ko. Kay tugyanan mabutang mga pagtudlo doon natin mga assignment aron atimanon po ang espiritualidad sa atong mga igsoon. Sama sa gitagna sa Jeremias 3:15 nga gingon diha magtagana kaninyo kahibalo og law nga pagsabot mo nang nagtudlo ni na karon nga angay mangandam pag-ayo kung dunay bahin mag-research gyud palandungon unsay kahimtang sa mga igsoon sa unsang paagi ni mapadapat kaya aron makabenepisyo ang mga igsoon kay kung atag kong bahin niya igor po basahon niya ug ako dili pud ko kasabot sa akong gihatag na unsaon pag tagana sa espiritual nga pagkaon para sa mga igsoon nanindot kay ni nga painumdum para sa ako. Gusto, salamat ka Sam, no? Na tapon ko sa iyahang gitubag sa ansyano. Ito naman ta kay Brother Alexis Orellanida, isa sa mga gasa ikan kang Jehova. Alexis? Sa teksto sa Jeremias 3:15 gipakita diri nga si Jehova nga Dios mag-provide og mga magbalantay nga uyon siyang kasing-kasing. Pinaagi sa kasing-kasing katuyuan ni Jehova, yan yung gitagana pinaagi og mga giya o direksyon gikan sa organisasyon. So ang kalinaw dahil panagius sa kongregasyon magdepende po na sa pagsunod sa direksyon nga ipatuman sa mga magbalantay sa kongregasyon. So nakakaton ko nining bahina na ang maampingong pagsunod sa mga direksyon gikan sa organisasyon mao pinakamaayog yung i-promote, iduso dili ang mga eksperyensya o mga naanda ng mga butang nga daw para sa usa o nato nga padtuoki na pero ang direksyon wala gyud maka-compare ani ya sa organisasyon labi na kun ang direksyon updated siya nga kung ipadapat dayon tinong sama kaniadto mabatunan ko nato ang panagiusa ubos sa pagdumala nato ingong magbalantay. Salamat kay Alexis Orellanida. Maayong pagpatinaw. Salamat mga igsoon sa pagpadapat sa mga leksyon na inyong nakatunan ni nga na para ko pero sayro nato kung nganong pagtilaw lang ni sa mga mahitong maabot. Para po 22. Palihog ko. Walay duha-duha, makapadasig yun ang unang katumanan sa mga saad ni Jehova sa pagpasiguli. Pero kana, patilaw lang sa mas dakong katumanan. Nganong nahibaluta? Ang maong mga saad may kondisyon. Tumanon lang kini ni Jehova kung ang katawhan magpabiling masinugtanon ug daling masunod. Sa ngadto ang mga Hudyo nahimo na sab nga masinupakon og rebelyoso. Apan sumala sa giingon ni Josue, matumang gyud ang mga pulong ni Jehova. Busa kini nga mga saad dunay mas dako ug mas gumalayong katumanan. Tanaw nato kung sa unsang paagi nahitabo kana. Okay. So giyon sa nato pagkahibalo nga ang unang katumanan sa mga tagna sa pagpasiguli patilaw mas dako katumanan. Dave, palihog ko sa
Naman to. Servanya. Kabalita nga ang unang katumanan sa mga tagna sa pagpasiguli patilaw lang sa mas dakong katumanan kay ang maong mga saad may kondisyon ug tumanon lang kini ni Jehova kung ang katawan pabiling masinugtanon ug daling mosunod ug sumala sa giingon ni Josue nga matuman yun ang mga pulong ni Jehova. Salamat Dave sa saktong tubag. So nakita na nga gibuhat ni Jehova ang iyang bahin. Kinalapod natong buhaton ang atong bahin, ang pagsunod paspas sa pagsanong. Tanawan nato ko karon kung kanus-a ug giunsa pagtuman ang mga panahon sa pagpasiguli sa tanang butang. Basahon nato ang parapo 23 ug 24. Ingong mga estudyante sa Biblia, nahibalutan nga nagsugod ang katapusang mga adlaw ni ining daotang sistema sa mga butang ni adtong 1914. Apan wala mag-uul nini ang mga alagad ni Jehova. Gani, gipakita sa Biblia nga niadtong 1914 nagsugod ang makapalipay nga panahon, mga panahon sa pagpasiguli sa tanang butang. Giun sa nato pagkahibalo na unsay nahitabo sa langit niadtong 1914. Si Hesukristo na introno ingong mesiyanikong hari. Nganong nakaingon ta nga ang maong hitabo usa ka pagpasiguli. Hinumdumi nga si Jehova nagsaad kang Haring David nga ang paghari gikan sa iyang banay maoy hangtod sa hangtod. Kana nga paghari nahunong niadtong 600 CE BCE. Ang 600 CE BCE dihang gilaglag sa mga Babilonyanon ang Jerusalem ug gitapos ang pagmando sa mga hari nagikan sa banay ni David. Ingong anak sa tao, Jesus kaliwat ni David ug busa nahimong legal nga manununod sa pagkahari sa banay ni David. Niadtong 1914, dihang gihatag ni Jehova kang Jesus ang langit ng trono, ang mga panahon sa pagpasiguli sa tanang butang nagsugod. Panahon na nga gamiton ni Jehova kining hingpit nga hari aron ipadayon ang buluhaton sa pagpasiguli. Okay, sa 23 ug 24 kanus-a ug sa unsang paagi nagsugod ang mga panahon sa pagpasiguli sa tanang butang. June, kabanig, palihog ko. Niadtong 1940 dihang gihatag ni Jehova kang Jesus ang langit ng trono, ang mga panahon sa pagpasiguli sa tanang butang. Panahon na nga gamiton ni Jehova kining hingpit nga hari aron ipadayon ang buluhaton sa pagpasiguli. Yan. Salamat sa saktong tubag, no? So, karon nasabtan nato nga 1914. Sige, Brother George, naapay dugang na komento kay George. Ang pagkahari ni Jesus sa 1914 matawag to pagpasiguli kay si Jehova nagsaad man kang Haring David nga ang pagkahari gikan sa iyang banay mo'y hangtod sa hangtod. Yan. Salamat, Brother George, no, sa nindot na pag-explain, no, pagpatibay ng punto ni inyo. So nakita nato, no, nasabtan nato 1914 nagsugod ang mga panahon sa pagpasiguli sa tanang butang. Kano sa akahanahuman ang taas nga panahon sa pagkabihag sa mga alagad ni Jehova gikan sa dakong Babilonya. O tanawan nato ang katumanan niya na sa parapo 25 ug 26. Sa unang mga gihimo sa Kristo ingong hari mao ang pagduyog sa iyang amahan sa pagsusi sa kahikayan sa putling pagsimba sa yuta. Sama sa gitagna ni Jesus sa iyang ilustrasyon sa mga trigo ug mga bunglayon. Dili mailhan sa dugayng panahon ang mga trigo gikan sa mga bunglayon. Ang tinuod nga mga dinihugan, mga Kristohanon gikan sa mga impostor. Pero pag abot sa ting-ani niadtong 1914 nahimong ting-aw ang kalainan. Sa mga dekada hangtod sa 1914, giyag-giyag sa matinumanong mga estudyante sa Biblia ang grabing kasaypanan sa kakristyanuhan ug misugod sa paglain sa ilang kaugalingon gikan sa hugaw nga organisasyon. Panahon na kadto nga bugos silang ipasiguli ni Jehova. Busa sa sayong bahin sa 1919,
pipila pa lang katuig human magsugod ang ting-ani, ang katawhan sa Dios bugros nang gipagawas sa pagkabihag sa bantugang Babilonya. Wala na sila mabihag. Ang mga tagna ni Ezekiel bahin sa pagpasiguli nagsugod pagkatuman sa paagi nga mas labaw pa kaysa nakita sa katawhan sa Dios sa karaang panahon. Ato karong konsiderahon ang mas dakong katumanan sa 5 kasaad nga atong naisgitan. Salamat sa pagbasa sa 25:26a. Kanus-a natapos ang taas nga pagkabihag sa bantugang Babylonia ug nganong nahibalata ni ana. Pwede nato i-appeal ang kahon, no? Na 90. Nganong 1919. So kanus-a natapos ang tanang pagkabihag sa bantugang Babylonia. Kanus-a. Nakita ninyo mga igsoon? Brother George Sambayon, ang atong magaling sa history na ansyano, no? Brother George? 1919. Gusto, 1919. Ngano, Kuya George? Palihog ko sa pagpatinaw? Kay sa 1914, dili man maayo ang kahimtang sa mga estudyante sa Biblia kay naaman sila sa yugto sa pagsulay o pagdalisay. Kanang 1914 to 1918, daghan sa mga estudyante sa Biblia ang nadismayar kay naamay gilauman nila nga wala na tinuod. Unya pagkamatay po ni C.T. Russell nga mo ay nanguna sa 1916, mibabag po ni Puli si Rutherford, pero dunay ni babag hanggat tong mga suod ni Brother Russell. Salamat. Gi-appeal niya yung box, no, sa 9B. Napay dugang si Brother Al Palapar. Palihog ko. Ang dugang nga nagpatinaw kadtong tagna bahin sa pagpangani. Siyempre, kanang maong tagna sa pagpangani nagsugod pa man sa 1914. So kung mao pay pagsugod, wa pay klarong na ani. Samtang nag-aginod ang panahon 1914, 1915, 1916, 1917, 1919, daghan ng naani. Busa na klaro na. Kay na may mga naani. So kanang maong ilustrasyon sa tagna sa pagpangani, mao nay gipakita diri sa parapo nga dugang magpatinaw kung nganong sa 1990 na. Kana. Salamat Brother Palapar, no, sa pagpatinaw din at pag-appeal dinhi sa 9B na box, no, sa experience nga nganong 1919. So dili na nato siya basahon. Karon nasabtan nato nga ang ebidensya nga gihatag sa kasaysayan nga tukma kini sa gitagana sa Biblia, gitagna sa Biblia. Balik ta dun ta sa B. Unsay nagsugod pagkatuman sukad sa 1919. Lagunsay Kopol, palihog ko. Kinsa man sa inyo? Simmer, John. Kinsa sa inyo dyan? Sa yung bahin, ang 19, pipila lang katuig man magsipagawa sa pagkabihag si Ezekiel bahin sa paagi nga mas labaw pa kay sa nakita sa katawan sa Dios sa karaang panahon. Yan, salamat sa imong tinaw na tubag, no? So, di ba napalig-on ang atong kasing-kasing makita og masabtan ang katumanan sa mga saad ni Jehova sa iyang nakitang organisasyon karon? Mga saksi ni Jehova, ug samtang gisuri ta ni Jehova sa kasaysayan, nasabdan nato og nasinati ang putlingan na pagsimba kang Jehova sa iyang mga alagad karon. Unta makatabang ni sa atong Kristohanong pagkinabuhi,
Daghang salamat mga igsoon sa inyong mga tubag nga siguradong nakadayeg kang Jehovah. Balik nato sa chairman. Bueno, daghang salamat Brother Bautista sa imong pagdumala sa pagtuon sa kongregasyon sa Biblia. Sa ato kita karon mga igsuon sa ato ang nakatunan niining gabihuna ang bahandi gikan sa pulong sa Dios. Nindot tayo ang giskutan dinhi kay kun atong sundon ang mga balaod ni Jehova, ang atong paghimo niya na ato diha ang gipakita, nagpakita day tagkaalam ug pagsabot sa gidasi kita dinhi sa pagsunod sa mga balaod ni Jehova. Unya sa magmaepektibo sa ministeryo, nakita usab nato katong video nga nagtudlo kanato nga himuon nato ang pagtudlo nga madasigon. Doon na dahil na inindot nga epekto ngadto sa ato ang gitudluan ug ngadto sa mga igsuon. Nya sa Kristohanong pagkinabuhi mga igsuon, katong lokal nga panginahanglan atong nadunggan katong video magkalabutan sa mga kausaban nga gipaandam ta niini alang sa pagsunod sa mauto mga igsoon ang ato ang mga nakatunan niining gabiuna. Sa sunod semana unsa bay atong dahong nga tun-an nato dinhi ang bahandi gikan sa pulong sa Dios, bansaya ang inyong anak sa paghigugma kang Jehova. Sa nindot ni nga ato ang tambungan mga igsuon kay ang mga bata karon sa kalibutan wala gyud mahimong matudloi sa paghigugma kang Jehova. Pero dinhi gidasig ta nga tudluan. Pero sa unsang paagi ato aning tambungan sa sunod nga semana Unya kining pagpakita gugma diha sa pamilya sa Kristohanong pagkinabuhi. Unsaon nga mahimong ipakita ni aron ang pamilya mahimong magmalipayon. Usa mo ni ang sa sunod semana ang atong dahumon ng diha sa ato ang panagkatigom. Bueno, salamat kayo mga igsoon dinhi na tapos ang atong panagkatigom nining gabiuna. ug sa dili pa nato ni tiklupan ato nang hangyugon si Brother Samuel Sarin sa pagbasa sa mga pahibalo. Palihog Brother Sarin. Ini nga pahibalo, bahin ni sa bakuna mga igsoon, Hunyo 9, 2021 para sa kongregasyon. No? Matod sa mga pahibalo, among nakumpirmar nga ang COVID-19 nga bakuna nga ginamasa, number 1, AstraZeneca o sa DOX1-S recombinant nga nailhan usab nga Oxford AstraZeneca COVID-19 vaccine, Covishield o ACD1222 sa AstraZeneca na mga igsoon. Ikaduha, Gamaleya Research Institute o morning Sputnik V nga nailhan usab nga GAM COVID vac mo na ikaduha. Number 3, kanang Pfizer Biotech kanang BNT 6162B2 nga nailhan usab nga Comirnaty COVID-19 mRNA vaccine. O niya ika-upat kanang Sinopharm Beijing Institute of Biological Product SARS-CoV-2 vaccine Verocell inactivated nga nailhan usab nga BBIBP or V mo nang sa Sinopharm pila na 1, 2, 3, 4. Ang ika-5 kanang Sinovac Biotech nga CoronaVac nga nailhan usab nga
novel coronavirus. Ingon din walay sagol nga dugo o mga titik sa dugo. So, ang medical nga pagatiman may personal nga desisyon busa dili ni makahimong desisyon para sa uban. So mo nang 5 ka mga bakuna mga igsoon nga walay dugo, no? Kanang sa AstraZeneca, Gamaleya Research Institute, kanang Sputnik, nga nailhan pod nga Gam COVID-Vac, kanang sa Pfizer Biotech, nga mo na mga pangalan diha sa ilahang bakuna, Sinopharm o kanang Sinovac Biotech. Kanang 5 walay sagol nga dugo. Napay laing pahibalo atong bahin gyapon ni sa bakuna. Dini para sa kongregasyon gyapon. Ingon din sa number 1, mga restriction sa COVID-19. Dagang opisyalis sa public health sa gobyerno ang miingon nga kadtong mga individual nga nakadawat og kumpletong bakuna o fully vaccinated, mas dakong kagawasan sa ilang mga kalihukan. Kini mahimong maglakip sa mga tapok-tapok, pagbiyahe o pagtambong og mga okasyon. Maalamon kung kanunay natong sayron kung unsay gimando sa lokal nga gobyerno ug tahuron kini. Number 2, sama sa gihisgutan sa video nga 2021 nga update sa Nagamandong Lawas number 4, ang mga saksi ni Jehovah dili supak sa pagpabakuna. Personal kini nga desisyon nga himuon sa matag Kristohanon. Agig pagkooperar sa rekomendasyon sa mga opisyalis sa public health, daghang Bethelite ang medisisyon na magpabakuna. Ipakita sa mga pagtuon sa medisina nga kadtong nakadawat og kumpletong bakuna, mas protektado gikan sa virus. Ang usab ka individual mahimong fully vaccinated. 2 ka semana human niya makumpleto ang tanang gikinahanglang doses sa bakuna sa COVID-19. Ipakita sab sa mga pagtuon sa medisina nga kadtong medisisyon nga dili magpabakuna, angayng magpabiling mag-amping kay mas dako silang puruhan nga matakdan sa virus. Mainiton gid namong gidahan kay daghan ninyong gipasundayag, kay padayon ninyong gipasundayag ang maayong panghukom o milihok sa paagi nga nagpakita sa inyong pagtahon sa kinabuhi. So pinagi nini maong sulat mga igsoon, kamo na magdesisyon kung magpabakuna ba kamo o dili. Now, matod pa sa unang sulat nga atong gibasa, personal nga decision. Okay, balik na to sa chairman. Okay, daghang salamat Brother Sarin sa mga pahibalo. Bueno, atong tapuson mga igsoon ang atoang tikom nining gabion na pinagi og awit. Atong ukbo ng atong alawiton diha sa awit numero 110. Ang uluhan ini ang kalipay nga gikan kang Jehovah. Nagibase kini sa Nehemias kapitulo 8 bersikulo 10. Sundan na to ang duyog human sa awit atong angyon si Brother Alexis Corellanida sa paniklop nga pagampo. Awit numero 110. ko
Mga gampo ta, mga igsoon. Tapos sa mong malipayong pagdaig kanimo pinagi